Hello. Somnati. Ala. Wala na nudyo na si Agaw. Ala. Sige, ikaw na. Roxanne. Yay! Roxanne. Ginoo. Guys, padung na mo out, naglinya na mi are. Unsa ka na kinagalinya na silang tanan. Oy, Gawat what's ng up? oras. Oy. Taysa. Ikaw na, ya. Ana, sakto na na. Kitang ko na. Papay nga size mo. Oy. Ay, kare sir, kaya kita yung pagkakasa. Apa? Kamatay full storage pa ni. Hello. Somnati. Wala na nudyo na si Agaw. Sige, ikaw na. Roxanne. Ay, dali. Kita ang kapag lagi. Ayun, kalikat yung lakon. Di ba kanila dito yung A few moments later. Guys, padung na yung out. So, Mana yang mga tambok dere, kini galag bubong. kene baroro ne, murag naog bantol. Kene si baroro. Ako din si Natoy. Hanap pa si Irene. Last but not the least. Ato na mi, bye-bye. Oto guys nga, naka-out na kaming tanan. Muso to'y mga gwapo, kaayo. Salamat karong adlaw sa akong vlog nga success sa gamong pag-duty ug ugma na pod. Thank you and God bless tanan. Ka-out na me, bye-bye. Dapat na. Ba na.